la. Thank you, thank you, thank you, thank you. Sha-la-la-la-la. Mga katropa, mayong adlaw kaniyong tanan, ang XFM Puspas Team. Diya kita karon diri sa Sitio Kawayanan sa Barangay Lahog. Aron sa paghatag og kalingawan, paghatag og libreng puspas or puspas sa XFM ngadto sa tuwang mga kabataan. Dong, lami. Lami. Bibi, lami. Alright. So, mao ni sila nga mga bata. Pipilaran ni sa daghan pang moabot. Natay tulo ka dagkong kaldero nga ihalad sa to mga katropa diri sa Sitio Kawayanan sa Barangay Lahog, Cebu City. Patag simana ang puspa sa XFM o bisita sa nagkananaing mga barangay diri sa Dakbayan sa Sugbo and our neighboring cities. Aron usab sa pagpasalamat sa kanunay nga pagsuporta sa pagpaminaw sa tuwang Sibianan o gingon man ang patronize sa ito ang mga produkto sa Yes to Health Incorporated. Labi na ang atong nabantog na kayo nga mga kape, ang Sunphone Plus Coffee Mix, Sunphone Gold Coffee Mix, paingon man mga katropa ang Premium B3 and other products ang Sunphone Gold mga katropa o uban pa nga mga produkto gikan sa Yes to Health Incorporated. So karon inyong makita nga daghan kayo. Lami, ma'am, lami. Ma'am, lami. Wow! Salamat, Santon Gold Coffee Mix nga adunay glutathione and collagen mapalit sa mga butika nationwide. Santon Gold Coffee Mix.